maigsuon mahibaluan nato nga ang katuyuan sa kamatayon ni Kristo para ra gyud kanimo o kanako kanatong tanan. Mao nga wala siya maghisgot og usa ka denominasyon, naghisgot siya katawhan. Hallelujah, nga mituo og nagapagtalihog sa iyang pulong. Mao nga nintaknas kabuntagon igsuon pasalamatan nato ang Ginoo. Nini kay sa iya atong pagpatalihog mga kaigsunan. Hallelujah, makabaton kitag pagtulunan. Ni panahon na mga kaigsunan, Semana Santa. Hallelujah, daghan sa mga tao nagapreparar mga kaigsunan silang tagsatag sa mga panimamay. Hallelujah, nga nagapreparar sa ilahang unsay ilahang masalusaluhan. Apan inon ko ikaw may son andam na baka kanunay sa imong tibuok kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Ang preparasyon material, literal mga kaigsunan para lang na sa lawas. Apan ang preparasyon hallelujah spiritual para gid sa kinabuhi nga walay katapusan na basta pasalamatan nato ang Ginoo ni hallelujah kay sa iya atong pagpasidungog sa Dios maigsoon maglipay ang Dios sa atong kinabuhi. Mao nga niing panahon na igsoon hallelujah ang atong panahon nagkahingapos na mga kaigsunan niya nakita sa panahon hallelujah nga nagkakatapos busa ayaw kalimti mga kaigsunan gihigugma ka sa Dios. Ayaw kalimot hallelujah nga siya malipay kung imo siyang alagaron simbahon daygon ug pasalamatan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo. Intaknas kabuntagon igsoon na busy ka siguro sa imong preparasyon. Busy ka siguro sa imong pagpangandam para sa imuhang isalo-salo ba? Imo ka na bang gitawag og atong tigum-tiguman? Igsoon ako kang ingnon sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Dili ka na mao insakto nga preparasyon. Ang importante nga naandam ang imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi mo importante alang sa Ginoo tungod kay kanang imong kinabuhi mao na